Michael Nakwa. May buntag sa tanan nga naminaw karon sa programa ni Sir Mike Nakwa. Rondak Bayan. Rondak Bayan. Rondak Bayan. Matag pitik sa orasan. Rondak Bayan, may Matag subang sa adlaw sa sidlakan. Adunay mga isong lugaynon nga ako ikaw kitang tanan. Dunay dakong kalambigitan. Dunay kasing-kasing nga gobyerno Hingpit na baruganan. Atong ang kinahanglan. gipakita o ang gihatag ni Mayor Cagas sa tanan. Aniya na ang programang Rondak Bayan. Katapusang pila ka bulan na lang na agihapoy proyekto. Rondak Bayan. Kauban ang atong isuon, Michael Nakwa. may buntag sa tanan nga naminaw karon sa programa ni Sir Mike Nakwa. Rondak Bayan. Rondak Bayan. Yes, all right. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, Digo City, Davao del Sur, Southern Mindanao, Luzon, Visayas, and Mindanao. Good morning. Welcome sa atong tulumanong Rondak Bayan dinhi sa DXDA 94.3 Charm Radio, ang hinigugmang Sibyahanan sa habagatang Davao. Kini inyong yanong magsisibya sa radyo, Mike Nakwa. Inyong bata-bata sa kanginan. Gawag ka ninyo sa pagduyog ng atong tulumanon tulas 10 nining kabuntagon. O ang atong pagpasalamat sa langit nung magagagahom sa laing adlaw gidalit ka na to. Karong adlaw karon na Biyernes, it's Friday. Pizza 3 na sa Hunyo 2022 mga igsoon. Praise the Lord. Sa kanunay kita gitagaan og maayong panlawas, no? Og
of course ang atong mga pagpanghinaot o pagampo ang kadtong atong mga kaigsuonan nga dunay mga gihambin nga mga managlahing balatian atong gina-pray nga hinaot pa unta ang kompletong kaayuhan ilang matagamtaman. Amen. Og nining kabuntagon atong larason sa pagtimbaya ang atong mga pinalanggang mga lideres kay usa ka bulan na lang o wala mga pila na lang kaadlaw wala na kabot og usa ka bulan manglingkod na ang atong gipang laras. Manglingkod na karong July 1. Atong panimbayaon ang atong mga gipanglaras mga igala ha. Good morning Governor Mark Cagas. Good morning sa atong bag-ong gobernadora by July. Mauna ang atong bag-o og pinakaunang babae nga gobernadora sa lalawigan sa Davao del Sur. Ang atong pagyukbog pagtimbaya Governor-elect Yvonne Ronia Cagas. Good morning, ma'am. Og ingon man sa ato ang Vice Governor Attorney Ai. Ingon man usab sa to ang mga board members sa 1st and 2nd District laras tanan ang kadaugan. Walay bisang usa nga kalaban sa politika ang nakalusot, wala gyud. Sa atong mga mayores sa municipalities in one city. Good morning, ingon man sa atong mga vice mayors, mga municipal and city councilors. Good morning, good morning. Sa atong very workaholic mayor sa syudad sa Digos, Matinabangon, Mayor Joseph Agas, good morning. Sa atong mausap, no? Abtik, bright, utukan, guwapo, batanon nga Vice Mayor Attorney Banya, good morning. Ingon man sa bato pagtimbaya sa tuwang mga konsihales na din na mga igala ang atong nag-numero 1 konsihal sa syudad sa Digos. Walay lain ang kapikas sa atong mayor, Honorable Liza Maravillas Cagas. Og sa tibuok kadungog hanandaog hurutan ng mga pamilyang kadungog gikan ni konsihal Ching Kadungog, board member Lanier Cowboy Kadungog sa ikaduhang distrito og pinakaunang dagan nag-number 1 sa pagka-board member sa unang distrito sa lalawigan sa Davao del Sur. Ang igsoon pod ni Cowboy Lanier Kadungog nga mao si Vic Kadungog Jr. May buntag sa tanan, no? Laras na ang para sa 8th City Council karong July. Lami na kaayo paminahon o lami na kailang taon mga higala nga ang naas sa sangguni ang at tanan. Ato pagtimbaya usab sa atong mga kaubanan sa buhat na dinhi ang ato Action Manager Joy Peñaranda. Good morning, sis. Og ingon man sa itong mga kaubanan nga nang hinlo karon sa to ang nindot king estasyon na dinhi si Ate Anna Kita the Black Lady. Ingon man amo ni mga angkol po nato no lumilihok aning atong sibyahanan at the same time do na po'y mga program sa diyon. Dungog pod ang ilahang mga programa. O ba ni Ate Beth Pardilla.
aka Isabel Cook. Apod karon din niya si kaubang Zandro Sanchez. Ngayon man sa itong mga teknisyan, Warren, Dodge, and Junjun. O sa itong bantay sa Kapsay Kausay. Good morning, tanan. O dinita sa atong pag-shoutout sa tanang mga naminaw o tanang mga nagtanaw sa tuang programa karon. Rondak Bayan. Nalimot kong timbaya sa kong mga kaparintihan o mga kaliwatan. Nakwa Clan. Good morning sa pamilyang Nakwa. Gornes, Renihane, El Tagonde. Okay? Ako mga igsuon diha sa Lupizaina, Barangay Zone 2. Good morning. Og ang mga Gagliardi Boys. Ang new text line sa Charm Radio, palihog kong save nini kay bago ni, 0948-626-2486. Again, 0946 48 day 48 626-2486. Okay, maunay atong text line. Good morning po sa mga taga-San nyo, naminaw karon sa tuwa si Ati Dads Aliminto. Ayan, good morning. Og sa inyong mga silingan. Kang James Upong, oo, usag ka dili maayo nga ang atong nasagap karong buntaga mga higala nga kundiin ang atong maayo kay nga higala. Ang gipangga sa mga katauhan, especially sa mga estudyante nga nagtungha sa managlahing eskwelahan. Tungod kay ang atong kanhi school principal sa Digo City National High School nagpa-transfer siya sa Igpit National High School Annex. Okay? Nga ang atong bro, ang atong sir, nga si Dato Roger A. Manapol, mipanaw na kaganinang buntag. No? Mipanaw na mga igsuon kaganinang buntag dinha sa nato siya gikanta akong kuanon i-background ako tuguti ko nga dara i-background ako nga maong awit kay nako'y gi-post sa akong Facebook, Michael Nakwa, ang iyahang video nga kundi inikanta si Sir Apple Manapol, mamunang iyahang Facebook Apple Manapol. Play sa nato ni direct ang iyahang gikanta sa gipost nako sa Facebook. Kanta niya ni ang nag-video ato si Ma'am Elaine, si Ma'am Elaine. Para sa imuhan ni Sir Bro Roger Manapon. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang lumapas ka.
Huwag kang iiwas pag nagbibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging tingkatid kasawian. Pangarap mo ay makakaman, basta't maghintay ka lamang. Mao ni ang gikanta ni Roger Manapol. Okay? So ako lang ning gipahinungod sa iyaha o sa iyahang galag kung hain man siya karon. Kaninang buntag din na sa Gonzales Hospital, may panaw ang ato ang higala, ang atong pinalanggang higala. Huwag maiinig, Sa dihang atong na hinabi through messenger ang iyahang igsuon, ng pag-asa ako na pangutana ang ligay, ang isip usa sa ato pangutana unsay sakit, no, kay napansin bitaw po nako nagakita man mi usay, no, nakita mi last dito sa headquarters ni Mayor Joseph Gagas na kapansin-pansin gyud ang iyahang pagpayat ng paggamay niya, ni payat niya di gyud nimo matago nga nagit sa gibati. Matod pa sa iyahang igsuon doon na kunoy liver cancer ang iyang magulang. at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay So, nag-aabot og kahisubo ang katawhan, ang ilahang paghinumdom sa usa ka buutan ug maayong binuhat. Dili og dili gyud malimtan. pag nabibigo, dapat na So, ang ako dahi kung asa man ka karon, bro. Salamat sa imong kinabuhi. kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging tingkatid kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. So para sa Manapol Clan, mga anak, kaparintihan, kaliwat ug kabanay, condolence sa inyong tanan. Kung hindi ngayon ang panahon, Balik lang taw lang no, sa ako ang pagkaila ni dahil Sir bro, mo itawag ka na mo ana. Pag doon naman ko'y mga activities sa National High School tunguna, ligay isip nata matawag usata sa mga close-in niya na mayroong reporter ni late Governor Dodo Cagas pa tunguna. Doon ay mga projects ang pamilya Cagas diya sa National High School tungod sa pagka dedikado nga school principal. tibay na Sige mikita anak kay na siya request kung say mga concern sa eskwelahan. liwanag Request dito kang Governor Dodo Cagas. mamamasdan. Makita mi sa Kapitolyo. Ay Hangtod sa mahimo ang project, ma-groundbreakingan, magkita na pud mi din sa National High School. makakamtan, Hangtod sa mag-turnover na inigkahuman sa mga proyekto, kita na pud mi. Gawas pa na yung mga ubang activities sa eskwelahan. Ma-interview man gyud nato na approachable man kay dali ra man kay na nato matawagan nya, sir, interview ta. Bro, na ako diri at ani opisina. Ingon anak kaabtik, ingon anak kay gusto man gud niya nga mapasabot sa mga estudyante, mapasabot sa mga ginikanan,
mapaybalo sa katawhan kung unsa ang iyahang accomplishment pagpaningkamot niya sa maong tulunghaan. Kung giunsa niya ni pagpangga, giunsa niya ni pag-prove ang eskwelahan under sa iyahang administrasyon isip school principal. Daligit tapihon ana inig adto na tong opisina. Kapihon na yung tana. May jud kay mo entertain, may kay mo atiman og bisita. Kapihon, napakaunon. Ngun anak gid na ang batasan sa usa ka dato Roger Manapor. No. Mag-chat me. End niya ang kanang mga project nga sa iyang pagpaningkamot, pinaagi sa kugihan yung mga lideres, mga kagas din sa probinsya ug syudad. Hantod sa na mayor, si Mayor Joseph Cagas, ginasend niya ang mga project ni Mayor o ni Gov o ang pinaka-latest katong project ni Mayor diha sa Igpit, which is siya karon na kuan, no? Siya karon ang school principal sa Igpit. Pasa niya ang mga pictures niya, mao ni ang gate, mao ni ang kuan himo city government. Ingon na kaaktibo. Dali kayo mo reply kung ato ang tawagan or ato ang i-chat. Butang ba nga sayang, no? Sayang og makapanghinayang sa usa ka kinabuhi, sa usa ka maayo o buutan nga binuhat. Pero mauman lagi na, no? Ikuha na siya sa ato ang manunubos. Ang iyang hinulaman niya kinabuhi, gibawi na sa atong manunubos, sa atong creator. Butang wa gid tay mahimo kundi ang pagdawat. Kumbaga ba, ang usa ka butang nga dili imo pagpanahon niya bawion yun na, dawaton yun na to na, kay di man na ato, no? Ang atong kinabuhi hinuwaman lamang, dili ni ato. Ikuha na siya sa atong kinabuhi, again tayo mahimo kundi ang pagpasalamat. Pasalamat sa kinabuhi nga gipahuwam sa usa ka Bro Apple Manapol o Roger Manapol ning kalibutan na. Daghag na inspire, daghag nakakaton, daghag nakatunan sa iyahang kinabuhi. Daghan siya kanang giamuma, gipangga, labi na ang iyahang pamilya. Okay? So once again, condolence sa Manapol family and rest in paradise, Sir Bro Apple Manapol. Maghintay ka lamang. Ang kailangan mo'y hero kung mayroong pagsubok man. Akong timbayaon si Kagawad Ruel Susas. Good morning ninyo daw Kagawad, ha? O kang nakita na gid sila ni Gog Dodo Kagas sa langit, sir. Gikan ni James Obong. Okay? Sige. Okay na ni, direct kay murag magkahilak taaning bundag ba sa'yo. Gilang kay mabisitaan na to, murag napa sa Gonzales Hospital siguro ang iyahang patayng lawas. Okay? Oras na to, be, oras na to. Alas 9:33 na sa buntag, ginigihapon si Mike Nakwa sa Rondak Bayan. Rondak Bayan. Good morning po ni Kagawad Cyril. Ikaw ni Wad, no? Kagawad Cyril Castillo. Di mo maklaro ninyo ma-profile. Happy Friday daw. Og ni Rods Oy Lalang. And hi to Ana de la Cruz Chico. Good morning, Diguseños. Salamat, sir. Si Kuan ni, murag, if I'm not mistaken, anak ni Bro Apple Manapol. Condolence ninyo, sir, ha? Condolence.
Good morning kang Hana Regidor. Bro, ang kanta para kay Sir Manapol, Muraman o Goodbye Song sa programa ni Mr. Tagbong Tagalog sa iyang radio program. Adi ay? Mauday ning iyahang kuan extra niya. Giplay na ko ni kimaw manggod ni ang kuan kanang gikanta gud niya atong video na kong gipost. Tanawan ninyo sa kong wall. Good morning kang Jezreel Abrenilia Sanchez. Good morning Mike. Good morning pod ni Modena. O kang Joey Ban. Good morning Brad Mike. Good morning. And to Honey Jean sa Sapuan. And kang Pale Kai Pastoril. Good morning. Asa dapit ang balay ni Sir Dato Manapol, sir? Sa kuan na siya. Sa gani ng ilahawin, kalimot ko. May you rest in peace, Sir Dato Roger Manapol. Gisyon Tio. Ay cottage prayer onya dim sa mani. Morning buds, akong ipaabot ang akong condolences sa pamilya ni Dato Sir Manapol. Ikanisyon. Okay buds? Once again, Ate Dads Alimento, good morning daw Mike. May buntag po ni mo din ha, Ate Dads, o kang Mercy Da Jose, kang Flor de Les Aguhido, good morning. O kang Razor Soriano, good morning. Kang Makoy, and kang Idjon Ocho, ang atong kagawad sa San Roque manaimuhawad, no? Rest in peace, Sir Manapol. Gikan ni Ate Dads Alimento. Shout out ngay. Oy, ngay. Maayong buntag ni mo din na ngay. O ko kabalo ngay sundalo naman dahil ni ako sa ngay, oy. Ikaw ba ni ngay? Rubas? Ikaw ni ngay? Ni ako sa ngay mga galang ang ginagunitan anitong una high school pa mi gitara. May kani mo gitik o gitara karon. Armalite na ginabit-bit sa ko ang sangay na ko nga kuan sundalo na karon. Di na gitara ngay, gitara bagyapon karon ngay. Namagod may banda sa una bisag mo manguna. Siya gitarista, ako bokalista. Nagitara gyapon. Sige ngay, may kay kuan na karo asa ka nga na destino karo ngay. Hi to Efrelin Tamayo Magbanwa, maayong buntag Mike Nakwa. Shout out nako diriya sa Barangay Sinawilan Badyang, Banwa o Caraca family. Daghang kay salamat ang nagtimbaya si Efrelin Tamayo Magbanwa. Balik ko na to atong banday. Hindi naman ta katarog kanta ni kay murag hangak naman. Sa una, katong kuan mi, high school pa mi. Wala man kay kuitiyan sa una, o niya ang akong tingog sa una, mura og kanang pang parokya ngay, no? Ano man itong mga kuan na mo sa una, mga hilig na mo. Nara daw sa balay karon. Good morning kang Ma'am Flor de Liza Gallego. Have a nice day, madam. Daghan ang nakasinati sa kaayo ni Sir Roger. Tama ka, Mike. Ang magpabili na lang kung ang tao mo panaw, mao ang iyang kamaayo nga binuhatan. Daghang salamat, Sir Roger. Gikan ni Ma'am Flor Gallego. Muna lang yun na. Kung puros pod pabadlong ang imuhang gibilin din
Paita po na nagmaon na lang na imong kabilin, no? Kanang mamatay ka ba nga, sige naman lang nagpagpandao o hibalaan, ana. No? Maldito kay na. Paita po maura na imong kabilin, no? Libak. Ay, personal man na, ana. Ay, lagot ko, ana. Ay, pong namatay na, oy. Ana ba, no? So, ang atong ikabilin, ang atong maong gawi. Maugin na. Mawa man ta sa panlantaw sa mga tao apan magpabilin ang ato ang mga memory. Maparehagod ni ko ano? Buta na to kang late Governor Dodo Cagas. Ang iyahang pagmulda sa atong probinsya sa Davao del Sur nga nahimong usa ka maanyag. Usa lamang kana sa mga pananglitan. Kung doon na kay maayong gawi sa imong isig kaingon, di gyud ka malimtan, ana. Ibutan na to. Si Bro Apple, daghan yun og mga daghan yun ang mga muhinumdum sa iya, ha. Tungod kay school principal siya. Kanhing school principal sa dugay nga panahon sa Digos National High School. No, ang mga magtutudlo, ang mga ginikanan ug ang mga estudyante. Muhinumdum yun na. Pero kita nga mga ordinaryo nga tao, napoy mga muhinumdum na to, basta maayo lang ang atong gawi. Maayo ta sa ato ang mga igsuon, atong mga ginikanan, atong mga kaparintihan, kasilinganan, na yun po'y muhinumdum na to. Magamay o madaghan man na. Ang akong punto, di ta magbilin o kana bitong butang nga kanang dili ganahan ang tao sa tua. Di ganahan niya mabuhi pataning kalutan na. Mas malipay nga mamatay ta. Namatay dito si Kuan, merese. Ano mga ingon na anak? Magbilin ta og maayong gawi sa atong isig katao. Sa atong isig kaingon. Mutabang, mo entertain, dili mangaway. Diba? Di manghilabot, di magsinasina. Ha? Makaya pa na manawagan. Nay manawagan? Ihagaw ka ng pinalingki ba na dalas cover. Pwede ra po. Doon sa man, i-live na? Live? Live na lang daw siya. Sige, sige. Naatay bisita karon manawagan. Si nanay. Walay bayad manawagan, oy. Palingkura si nanay, palingkura. Sige, nay. Lingkod, nay. Good morning, nay. Idool ang kuwansan, pag-assist ko san. Padool lang kadres microphone na yan. Sige. Para ma-banjo. Sige, nay, may buntag. Oh, may buntag sab sir. Pangalan na to, nay. Si Kuan, Elmida Dio. Elmida Dio. Nagpuyo sa kanang 68 Kamansis, Matanaw, Davao del Sur. So, asa ka nagtrabaho? Sa trabaho na to, nay. Ay, Pangita. Kuan ra ma'am sa sir sa Panimalay lang. Balay lang. Senior naman ko. Okay, so naakay ipanawagan niya nabilin sa pidigab. Oh, Sige. Isudan in tano ko tug pamahaw, ipare sa bugas nga akong gipalit. Kauban mi sa akong anak. Akong anak diri sa Luyo nag sakay sa pidigab. Lalaki si Gary Lumay, nya dayon akor sa Prunsit. Dayon ang bugas siya nag kuan dito sa sakubag. Ang karne akong gisabong dito sa nay alambre nga sa iyang
kuan jud sa tubang natong sakay ta. Integrato to isa ka kilo ug karne isa ka kilo nga tiyan kay isugba lagi to namo. Karon ang katidad ato kanang 300 ang karne nya ang integrato 50. So 350. Nya sir, niadto ko dito sa munisipyo karon kay nianha ko sa mga sa terminal sa PD cover, wa man sila kailaan ang kuan plate number na magay diri ang plate number Ana nako. din na ang plate number. Sige, be. Okay. Dali lang na ha. thanks, Gikan ka og Matanaw. Dili kanang Asa magagikan? sakop sa Matanaw ng amuan. Oo. Dihara ko sa amuang barangay. Nagpalit ko sa highway og karneng baboy isa ka kilo og integrato og bugas nga 10 kilos kay maglungag lagi ta. Asa nga palengke din anay? Dapri na nag-highway ang naninda Dito ra sa inyo sa Matanaw. dihara sa 68. Sakop 68. na sakop sa Matanaw. Lagi. Sakop sa Matanaw. Unya daw yon ang akong tindahan nga gipalitan kanang si Alibo nga Jujo. Sige. Naninda na siya og mga page ug bugas. Karon ni para ko sa pedicab kami do sa kung para ko ang madali kay magluto lagi. Oh. Karon pag naog na ko pag humana ko plate kay nalimot man kog kuhas karne nga akong gisabuong. Di gigukod na ko siya kay wa pa man siya magpabuylo ningon. Dong ang akong karga dong karne gisabuong. Hala nagpakusog na may nun siya paingon sa may tulay. Asa gisabong sa likod? Diri sa tubang Sa gid sa tubangan. driver ni. Oo. Di ba na diri lingkod tas Francis. Oo. Na may murag alam rin nga nag-ingan ana dito na ko gisabuong. So makita ar gyud sa driver. Kita ko siya driver niya. Walay lang pasayro ni sakay kami ra duha. Mura. O pag naog na mo sa kong anak, wala na siya pasayro. Oo. Di dapat magkaroon na to siya nga na may karga di ato tiguang ana Okay, pa. nay, ako kanon ni pagpalit ninyo dito 68, no? Oh. Asa mo Inaog ko- gihatod? Diha ni para sa crossing Kasya nga naisimbahan sa 7 Adventist 68 diha po na. sa 68 Kinsira ang gihapon. plite. Ani Gi- istorya niya karon. Nidangop ko akong gisundan nagsakay kong pedicab diri. Plite ko 50 plus G's pa imong diri sa munisipyo. Na asa gani mo ninaog? Asa mo ginaog niya? Sa crossing Kasya sa 68. Diha mo ginaog. Oo. Sige. O niya. Dayon, ako siyang gigukod kaya nga akong kargang karne lagi og integrator nakasabong sa alarm rate tapad sa iyang gidriban sa pansit. Wa man gid siya ni hunong. Di unsa ko pagukod no gadagan ra ko siya ga pa sirit og dagan di. Motoingon ako anak, ambi ng bugas sakay na lag pedicab sundin lang to didto pangutana sa terminal sa pedicab unsa ilang ikatudlo sa imuha. Unya, kuhaan ning plate number kay nakitaan man gyud niya pagdagan sa pedicab pag naog namo. Ay, nairis na ra ba to? Ay, The picturean? oh, di iyag yun namin rice. Memorize lang niya. Unya, kay ako magitawagan akong anak ron sa imong plano. Gutom na ba ako diri no? Wa pa ba ako mo duolog timo kay nahasud ko kay sayangan ko Sige, naman tayo timo Ani, sir? timo taron. Mo ni ang yang plate number ako ning gi kopya diri kay ako man sa sunggi kuan siya kay nanawag ko sa kaning number sa kong anak unsa iyang ikatambag sa kuha. Usa to pedicab diri sa Digos? Oh, yellow. Yellow. Na ni anak ko dangop ko sir may buntag ni anhi ko sa munisipyo kay unsa inyong katambag nako kay akong karne in town ug integrato sa langgam nadala sa pedikaber walay laing pasayro duha ra gimis akong anak laki daw di ako siyang gikamay dayon magisag palakaw di gisundan lang po nako nagsakay ko pedikab padulong dire kay kabalo man ko sa yellow ang color sa pedikab padigos gina siya karon pag abot ako sa munisipyo niingon tong sina kong giduulan kanang adto sa LTO nay. Kay kanang pedikaber nga yellow, bawal mo adto sila 68. Colorado ra gid sila taman. Karon ang iyang penalty ani 6,000. Plus pasayro duha tag 10,000 2,000. 7,000 tanan. Okay. Oh, 7,000 tanan ang iyang hatagon sa LTO kung matris up na to na sa taga LTO. Karon sir na konsensya man ko maghunahon ano di akong gitawagan ng akong anak Okay. kay naman po sa cellphone kung garo unsa may buhaton na to ani no basin kuno ingon ang lamisa nga akong giduulan kay wa man nila na memorize ang number. Nakoy pangutana. Okay na na. Basin daw kuno nangarkila lang tong pedikabira nya pila ra men tayo kita no atong idangop sa LTO
Dako ba kay sa penaltihon sir no. Naluoy pod may maghuna-huna. Okay. Nga ako tang hangyo sir, na makonsinsa siya. Kung panalitan kay ang karne no. Taunon mo gina. Pero kabalo siya 300 gyud to plus integra to. Ibutang ko lang 350. Oh. Kung nasa ikaluoy sa tiguang in taon nga nangita ang tao pagkaon. Okay. Pwede? Sige. Ma'am, kadali lang naa sa linya nato karon ang ato ang head sa TMC, Traffic Management Center sa Digos. Oh. Ato may nabi si Sir Aristides Kapuyan. Sir, good morning, sir. Live ta sir sa Charm Radio, Mike Nakwa ni. Sir, kaning naadri si Nanay Ilmida Dio. Ha? Ilmida Dio. Ilmida Dio, sir, nga ang iyahang gipanawagan usa ka pedicab driver nga nabilin ang iyahang pinalingki dito, sir, wa pa ito nahaw. Nya ang ang bisa na be. ang plate number na sir. Oh. Karon sir, pag naog niya dito sa 68 man ni sir, naabot mag 68 to pedicab nga yellow. Ni Karatel daw nigdagan sir nga ang iyahang mga pinalingkihan nabilin sa pedicab sa atubangan. Karne Oh, na to. karne. Isa ka kilo o integra to isa ka kilo. Oh, isa ka kilo daw nga karne ug isa kilo po niya integra. Iya daw ning gisinggitan, wala daw naminaw. Wala ni hunong. Oh, ni sutoy daw. Pero sir, nakuha ang plate number. Ni kuha sa kong anak. Unsa man ni body number ni, plate number ni? Sa likod siguro na sa Kuan loob. man ni sir, nadiri sir 05017. Basig plate number na sir, mas dali ang na to ma-identify ang kuan. Body number no? Yelo nga pedicab. Padung sa Digos. Pwede na siya sir mo sa atong opisina sa Traffic Management Center kay Sige, sige. para action na iyang complaint. Okay sir, sabayan ako diya sir. Oh sige, okay sir. Sige Okay. sir. Salamat kayo sir, salamat sir. Ipahangyo lang sir na og nagamit nila ang karne. Kwarta na lang ipaabutan sa barangay namo sa Common Silis. Alright. Action na din na to, ma-intercept to, Sige. pedicab. Sige sir. Salamat kay sir. Sige, salamat. Okay, thank you so much sa ato ang head sa TMC, Sir Aristides Kapuyan. Okay, ma'am, mo niya itong buhaton, ma'am, mas dali unta daw to kung body number katong nasa kilid sa kuan ba kahaba sa pedicab. Gani. Pero kini murag plate number man gyud ni siya. Sa loob sa Oh, likod raman na. moadto ta dito sa opisina ni Sir Tiding kay para atong i-report dito sa iyahang office. Okay, para gusto man yung ka mabawi ning karne. Pila ni isa ka kilong karne. Sa kakilong karne 300 to tirga dapit sa Oo. siya ano to isubag pamahaw. Oh, bitaw. Unya unsa man imong gusto? Nya kanang wala si labad nga dako kay bayronon anag ako na idangop dito basig Wala. Maluoy ka sa kuan. Sige lang, ingon lang nato si Sir Kapuyan ana nga basig unsa po'y rason ato. Buguro ka dungog unsa bagaha. Sige, panawagin na lang po ni si Kuan B, kining driver ani. Kasi panawagan ni mo ning driver ani. gani kay maluoy pud tano beta kabalo kay nga na mo gutong opisina dito akong giduulan ganina sa Digo sa munisipyo nga nay basin og nangarkilara pud na siya dili to iyang kagulingon nga pedicab. Ikaw mo desisyon ug imo bang idangog og LTO basta kay iyang penalty kung maabot ka LTO Magdako gyud kayo. Oh. i-hold mo na siya kana may manakopay gid nang asa dapit sa Colorado na man gani. Oh, so unsa may plano nimo? Isa dako daw penalty mahimong City Mil tanan naluoy man pug kayo no nauno. Ang ako lang nga mohangyo ko niya nga o kinsa tong nakadungog sa akong panawagan karong mga orasa nga ang katong pedicab nga akong gisakyan nga ang iyahang plate number nga kuno sir. Oh, dara. 05017. Oh, ang iyang plate number 05017. Kung kinsa tong nakadungog nga na ay nag-abri sa radyo, palihog gintawon ko og bisa og nagamit man galing niya tong karne, kay karne kaun ununon man gina. Ihatod lang niya rong adlaw sa kuan kanang barangay hall namo sa 68 kay ug di na ihatod. Luoy kay sa gidangon pa ko sa LTO, kada ko kasi penalty, City Mil. Bitaw. Kay ang pasayro daw, matod pa sa tinga munisipyo, tag sa kalibo. Ako, akong anak, plus 6 mil ang iyang penalty kay nganong niabot daw siya og
68 nga Colorado ra man daw taman ang ilang gitugot sa balaod. Naluoy ko kay pila ra may kantidad tong akong karne o katong integrato, iyan na lang unta tong paralitan. Nagamit magaling niya ang karne kay ang karne kan unon man na. Oh. Iyan ang tong bayaran, ihatod lang tan ko sa barangay hall sa 68. Katuod man kasi asa ka ginaog. So kung nakabantay siya nga nay karne, ibalik unta niya dito. Mubalik Gani. siya dito kung asa ka niya gidrap. Oo niya, wag mo ilayin pasahero, sir. Ako ragod ko kung anak dislikod. O gani. Nga no, yung gigo ko, pagin ako, hoy! Tanaw nimo nakadungog to siya nimo pagtawag nimo o wala? Murag di na siguro kay Layo no. mga kuan naman. Butang ko mga 15 na kadupa. 15 o 20 kadupa. Gidupa gyud Diya nimo nay. ako nakauna nang, uy, wala ka na kayo gibit-bit nga karne. Mga i-describe daw ang driver. Igaran naman tong driver, ang linginon ug naong. Lingin? Wala ko kay, wala ko kay ila. Wala ka kamayong. Mga kisay magulang ka ninyo. Amanghod po to siya nako eh. Okay. Lana, kuan ka ng, wala po ko Dakoon? Tambukon. Tambukon? Tiyan, dakog tiyan? Normal. Basta kay tambukon siya. Sige, sige. Nya mo lang to ang akong hangyo og nagamit mo Oh. galing niya ang karne kay buntag biaro no isugba mo kita to namo kay isud og pamahaw. Sa may imong gusto Ang karon akong- may tabo nay, mo report ta ani kang Sir Kapuyan sa DMC o enough na sa imuhan ning nanawagan ka? Unsa man? Kay og i-report na to na matrace gyud na to ng pedikaba na. Mabam niyo ko si Bayro nun. Depende na ninyo dito sa isabot ninyo dito ni Kuan, Sir Tiding. Tris gina niya sir. Pangitaon mo na kay may kinakuha nimo ang plaka. Kay karon jung adlaw gyud unta ako jud na siyang paningkamutan. Nya Di unsa na man? po unta niya pahapnan gimabaho na putong karne og magaling. Bitaw no? Ba? Depende po na og kuan pangitaon pa man na dili man na dayon makit-an dayon nato kay pag na matrace si pangalan ani. Kana kapila na maguna nila din na nahimo sa TMC o kisay operator nya tuon la dito nya basig ni biyahe pod o mao na madugay-dugay pod yun. Basig maabtag hapon yun siguro. Kay So pagkalata sa karne og gikaon na. gani. Ang akong anak nga mo intay tag-iya sa kwarta nga akong gipamalit, ni ana siya ako magitawagan. Sige. Unsa may plano nimo gar nga? Sige. O karon desisyon ka karon na unsa man kay para ma-assistan ta ka didto o tama na si muhaning nanawagan ka sa radyo. Pag di pag yung ka kontento nga nanawagan ka karon adto ta didto ka Sir Tiding Kapuyan. Unsa man? Sa may desisyon nimo na nasa imo ang desisyon. Tabangan ta kaanig adto didto para matrace na to na para mabawi to imong karne. Oh, di man galing karne, iuli na niya tong kantidad ato. Ang kantidad pila to tanan? Abot og 400. Butang lang na to ko ting integra o kung ano to 50 niya, 300 ang karne. 350 ana. Uli lang yan 350. Nagpliti-pliti ba ako diri kaingon no, igukod yun ako pilika. I-appeal na pila man tanan. Kuan. Sikap 50 man gikan dito pa yung diri sa mga 70. Nya pa 25. Round yun. Meron Isira ka? na to nag 500. 500 sirado yung baron kung di na niya mabalik ang karne o integra. Sige plus pamasahe pa nimo. Sige. Nay, okay nay. Usa man desisyon nimo. Plano na ko nakaikarabang na ko. Ato na to. na to. Wala og ng karne yan ang bayaran. Sige, ato na to kay para matis na mauli ng karne pero og nawa na ibalik ang kwarta. Oh, Sige, mao na atong baton. Okay, nay. Sige, nay. Okay na to, nay. Hulat na di sa gawas, nay. Exit sa ako. Oh, sige. Kung sa man, paim na rin mong kapis nanay. Salamat Paim nagkapis si Di ba nanay. kumain ng kape, sir? Lili lang Ang po. announcer na lang, Bi, kay Lili Gigotom. lang. Gigotom Salamat ang lang, di announcer. man ko kape. Ang Salamat announcer. lang. Ako Sige, kuhan sige. kay... Sige lang kay... Pan, palitig pan si nanay. Anya na lang. Kay murag nawa na mong gutom na ko. Wa na? Dili na natuto pangitao ng karne. Nabusog naman ka. Nabusog. Bitaw na yun eh. Nga no, mapudgod niya. Wa pud siya kadungog nga. Wa siya kabantay nga kuwan. Putitan akong kapakapa no. Ang ako kong tawil nga gisablay Saan nag-usa ka? baga. Oo, Kapa-kapa ka? ganito. Nagkapa ka? Sir, Kapa. Sir, ang akong karne na sa imong pronset. Mm. Hala, wag siya ni Hunong.
Namo to nga. Sige buhat na ko, ni para na lang kong pidikab, nga way sulod. Sige. Ana agoy pasahero lain akong kauban. Unsa man imuhang kaunon ron? Pan o di ka ganang mo kag pan? Jollibee. Kao ka Jollibee? Ayaw lang ng Jollibee. Dili pod. Mawot ka. Biskwit lang isa ka putos. Biskwit lang ka? Kaya niya na kumukaon o ka nang maabot na ko sa amuaw. Wa kung ganag kaon ani kung kalaki. Sige lang, muhatag lamig pamasahe ni mo na. Tug katungkuan, atog ito pangitaon to. Ha? Para mauli to kay ang kuan anak, muna niari ito kag palingki para palit og pamahaw. Sa oras, o kay pamahaw. Wala gani. Imong anak ro nasa man? To dito na uli sa balay ko paglungag lang mo dito kay ako sa tong Pila may edad si pag-apon. mong anak? Ay, minyo, ay, sweldo ganito niya sa spray sa manggano. Sus. Gitagaan ko niya 500. Ita Kaya po na. kuan man na siya, good spray man na siya sa mangga, sir. Niya. Ang inadlawan ana niya, tag 200. Tag Naluoy 200. kayo Idol, taon. dol sa Doy microphone. taon kaayo, sir. Ang iyahang trabaho, karong si Manaha, duha ka adlaw, kay ngano, ang dahon sa mangga sa iyang amo, nilumbay. Kana nangudlot ba? Sige, sige, O nay. niya, duha ka daw among gikuha dito. Na 500 kaning kuan kanang nay 400. Na namo ko daang 100 din nahimong 500 among kwarta matul palit mig bugas, palit mig karne. Sige, Ana. sige. Nay, panawagi ra gud Minyo. ng driver nay kay basi naminaw na karon mo anhin ni karon din panawagi na Gani driver. minyo baya nang akong anak laki, sir. Mm. Kung ano na kapin na nag 30 ang edad. Sige, panawagi tong driver anang kuan atong imong gisakyan diha sa 68. Gani. Sige sa imong panawagan. Dong. Ako ni ang nanawagan ang katong pasayro bitaw nga imong katubang pasayro nga ni para gani dito nga naay duha mi ka pasayro lalaki babae ako atong anak tong laki. Siya nagbitbit sa sakubag, ako ang naggunit sa integrato o karne gisabong nako sa front-seat sa imong pedicab. Duha rami walay laing pasayro. Nya ang imong plate number nakuha man namo 050117 mao ni nakuha namo split number nimo. Ug maloy taong kadungoy iuli taon tong akong karne dong isog bahay ra ba in taon to nang kog pamahaw nya. Siya ron naman pud ka naka lingi nga wa man kay laing pasahirong karga kami ra man duha. So inigiuli niya nay asa niya ihatod. Panalitan og kanang makonsensya ka, maluoy taon ka sa senior citizen nga namalit anak nga mga sudanon. Dito lang ihatod sa kuan. Baray hall na mo sa 68. Kay dito lang ako kwaon niya. Kanang naay ihatag lang po ang imong plate na secret treasurer. Kay para nga siya na lang po manawag sa kuha. Sige. Pagkaunsa nay, pagkaunsa kay Salamat courtesy kayo. of Warren ano? Warren? Oh, Salamat Warren. kayo dong ha na makonsensya in taon ka dong ibalik taon ko. Panalitan man galing kay ang karne kaunon man gid na. Pero wala po ko mag-mention nga imo jung kaon. Oh. Panalitan man galing og naluto na nimo kay makaingon ka nga di na tumugukod si nanay kay wa to katuod og asa ko. Di na to kagukod to. Oh, ikuan ibilin lang ang kwarta dito sa barangay namo. Kuan to, mahog na to 500 dala sa complete padug pa uli. Kay ni adyo ko diri sa Charm Radio. Charm Radio. Nangay kog tabang nga makatawag ko nimo kay ani manggod ug idangot ta ka sa LTO ang imo daw bayro nun didto kay dakpon mo ka no. Oh. Kay nganong niabot daw ka og 68 nga Colorado ra man taman ang gitugo sa inyo ha. Oh. Ang imong penalty 6,000 unya plus pasayro tag sa kalibo 7,000 tanan imong penalty. Pagpili asa man idangot ta ka sa LTO og imong iulit ang katidara sa barangay lang namo. Kaloy anay lang gud ka. Kaihi gyud nay. Unsa man ka nga nakakita man siguro ka na kung nagkapak-kapak o babay nimo kay kung karne na bilin sa imong pronsit. O man ka ni hunong. Pakusog na inuunay. Oh, ningko pag-abot sa tulay ni pakusog na inoon, mo na og makonsensya ka nga antigong intaw na diri sa Charm Radio. Nakadungog manggaling ka karon okay sa tong nag-abri radio nakadungog palihog lang og paluap nga karong adlaw gyud. Akong subayon dito sa Barihol taman alas 12 sa udto. Di na ko gusto mahapnan. Kayo dili gani ni surrender, kani nga plate number idangog po ni LTO. Agwa tahong ganyan ang penalty ani nga 7,000. Patay. Ha? Kontra og iuli to niyang karniha, gamay katong kantidarap, ibutang ko dala plate 500 ra. Mapasaylo, Wala to. mapasaylo pa nimo nay. Oh, mapasaylo pa nako siya kay luoy kayo. Malay ba nimo nga pareha ko ta nangitag panginabuhi. Oh, mao gyud pod. Oh.
Pero dapat dili pod mag-ingon ana ng kabalo siyang nainabilin Oo. karatil og dagat. Pero kana wata kabalo ha kung nasayod ba siya nga nainabilin Gani. siya pasahero o Oh. wala. Ako lang hangyo lang ning ako. Kay dili in taon to nako kaugalingong kwarta kay ako senior citizens na ko na ko sa balay wala ko trabaho pag atiman na sa akong apo. Kay katong lalaki nga akong gikasakay ako tong anak sweldo in taon to niya sa ispre sa mangga. Anya Pag nay isinto kisa may sa naghulat sa imuhang balay karon didto para sa inyuhang pamahaw unta. Akong pamilya, akong apo, akong bana, o katong tag-iyas kwarta nga, iya taong sweldo ni, karong si Manahadora ka adlaw, ganin taon niya sweldo, niya naman ko 100 daan. So maunta to inyuhang sudan karon, karne. Sugba to naman to karne. Sugba unta to. Tiyan, manggani akong siguro palit kay, Para walay bukog. lami kay sugbaon. Isugba to siya, busog itong pamahon. Sa kayo isugba nga, nalimtan man ako, pero wala ko mag-ingon nga, gituyo sa driver. Basig na Wangkon- pud na sipiat pud mong duha, no? wangkon Nakalimot ka. ko nga. Okay, nay, unsa may gisud-an karon sa imong pamilya nga nagpaabot sa imo didto karon? Nagkuhan to dito sila siguro. Kasi naprito na natin lang itlog. Itlog. Pamahaw kay. Kalami anang itlog. Wala naman ko'y kwarta ipalit. Kaya ang sildos kong anak, kung ipalit magbugas og karne, integrato na na. Lintan mo na ako. Kung dili karni nay, unsa may ginasud-an jud ninyo pamahaw kasagaran? Kuhan, kami sa iyang papa, magulay lang may mga kanang gulayin sa akong garden niya, ang mga bata, kaya naman ko'y apog atiman, muli akong lutuan og kanang say, hotdog, giplop, o di karne norte, sa gulan akong itlog, prituhon. Ngay pares na ko nila og gatas. Bites kayo. Namang gukoy apog atiman niya. Ang iyang papa, nagsuporta sa kuha. Kaya ako may nagatiman siyang anak. Okay, so sige nay, karon nay, kaon sa taning panay para natay kusog unya. Moadto tag TMC karon. Okay? Unsa ka, no? Unsa man? Duha-duha jud kanay kay basig unsa man. Wala mong guko ingon sir nga kanang duha-duha ko, naluoy lang ko sa pedicabir ba niya. Basi masuko siya nako no, nga ako pa yung gisang at siya. Ang ako lang iuli lang ta niya. Oh, iuli raman. Oh, dili lang ko ingon nga mo dangon kog LTO kay luoy po kayo no, kadako ra Dili silang man ta ti- sa LTO, diha ra ta sa TMC. Oh, nga para makuha lang niya, matrace up. Para din matrace ako. lang, mag-abot lang mo og mauli unsa ba nga nagiganong sibat ba na niya o ba siya kabalo nga nay nabili ana ra man na. Karon ang akong plano mo dito ko barangay dito ko maghulat. Saya ha. Amo imong plano, so di na lang ta mo adto kang Sertiding Kapuyan. Ha? Di na lang ta mo adto dito, ka Sertiding Kapuyan. Dili, o palit ang makaadto ko dito, makaadto ta dito. Unsa man yung bahato na makaadto dito? Ilahan ang pangitaon. Nya dayon, asa mo Ay, makaabot? tawagan ka nila og makita na nila. Tawagan ka. Oh, nay, naana diri nay, na intercept na namo anhi diri ko opisina ana na. Ah, dito dili na nako pahatod sa barangay yang iuli na ko diha na. Oh, diha na. So, Okay ra, kwan. sir. Okay ra. Sige, Ayaw, so ato sir, ta oy. karon dito maugyod sa iyang kanang litson oy. Litson. Kami. Karne, Sayang day. kayo. Nya salamat kay rin pan. Kuha katagka po na ni isa ka buok. Oh, pagkuha diha, pagkuha. Isa ka buok. Pamahaw. Bili ni kog isa nay ha. Kadaghan ano isa ka buok kuha. Di man ko kay hingaunon aning pan karon kaon lang jud ko kay. Wa pa ko kaduulo kan bitaw. anan kay gutom na kay ko. Pagkaon oy. Tagay daw ko nay daw. Pero Ay, salamat. Gutom Masugda na gutom tutiyan. ko eh. Nay lain kuan nay oh. Nay kuan nay. aka nang pansumada. Oh, nay asukar. Di man ko hilig ang asukar, di man gay ko mangape. Di pod. Unsa Ini ra gyud kabuntag, mo? ini kabuntag. 67 ako rong March 6. 67 buyag no. Ang akong inumon ini kabuntag sayo, kay ako ra man palabihon. Og nai-entry kong kwarta sa iyang papa sa mga bata, ako ra man di palabis mga bata. Ako, di na lang ko mainom og kapit sa gatas. Tubig na lang ako isa ka baso. Inumon. Dahil magluto ko pamahaw. Si kuan o si naay naminaw sa to karon taga zone to si Ma'am Flor Gallego asa nga Mike paabuta sa kadali si nanay kay pahatdan ako din haog usa ka kilo. Kaluoy. Karne. Ha? Tangkong. Isa ako be? tangkong. Di wa may nakabutang isa ka kilo daw. Ambot. Unsa man ni? Huwag akong guliag sa kilo. Muli na lang ko. Di na lang ko mo. di Bito na lang no ko si dakuon. kuan Kinaluoy Ma'am mo ta. Flor Gallego unsa may imong ikasulti kadali lang ha. Ayan lang no na-address si Ma'am Flor Gallego. Unsa may imong kuan nga pahulat-hulaton daw ka kay hatdan ka usa ka kilo.
Okay kayo mo. Kamunggay. Binoang nanay. Usa kilo nga kuan siguro na tahop. Karne guro. Sige unsay may kasulti kang Ma'am Flor. Galigo. Ma'am, may buntag. Mga unday tagpaano, gitagaan ko ni Sir Dere kay gutom na ko ba po ko pamahaw ko speed ka nga akong karne nga kay sabong na ko sa alamri sa Francis o integra to kay pakaon na ako taon sa akong langgam. Nabiyaan ako pag naog. Ako may istorya ko tinuod nga wala gyud sala ang driver kay ako ro man gisabong, wala man ko moingon nga sir, ako ni mo ko na nang hiliya, ako ro may nagsabong. Mato nga sakay kong pedicab, akong isundan diri sa terminal sa pedicab sa Digos. Ingon man sila nga wala sila ka memorize ana nga kanang plate number. Demo to nga nanawagan na lang ko diri sa Charm Radio kay og naminaw magaling ning nag-drive aning pedicaba, makonsensya po din taon siya. Oy kay isudan ni taon tug pamahaw ma'am. Sige kay hatdan man daw kag sa kilo unsay mo kasulti kang ma'am. Ma'am, nga kung istorya sa imuha og panglitan og tinuod magaling nang giingon ni Sir Dere nga imo kong hatdan og isa ka kilong karne. Kay palit na taong ko karne ma'am. Dapit pagid sa tiyan kay isugba lagi namo kay sud og pamahaw. Nya so may isugba nga nalimtan nun ako. Pero og inana man galing ma'am, tinuod magaling nang imuhang giingon ni Sir nga imo kong hatdan diri karne sa imong kinasing-kasing, akong dawaton, akong paabuton. Di naman ko mapas mo, nagkaon ko pan, tagaan ko ni Sir Dere. Wala ko lang kwarta mo, oy, ipalit naman akong bugas 10 kilo, karne lagi. Naluoy lagi siya nimo. Maghatod lagi na siya. So unsa man, unsa may kasulti sa iya ha. Mangayo ko og dagko jud kayong pasalamat nga gihikap sa Ginoo nga malumong kasing-kasing Buhin taon sa senior citizens nga nangayagtabang dire. Kaya abinin mo ma'am, inani manggod ako wala na ko trabaho, gibuhi ako sa akong mga anak kay senior ako. Kanang akong anak naghatag sa ko sa iyang sweldo in town. Sa usa ka semana duha ka daw yan Sige. Tag 200 ang adlaw, 400 ra. 200 ang adlaw. Unya, gibalihan na po din taon niya sa iyang amo og isa ka gatos para mahimong 500. Ning hapit mistigahan ang maligag karne ug bugas na malit lagi. Usa ka gatos gibali sa amo? Hindi. Diyos ko. Padugangan ng ugwan na nila para mapaybahan na. Sige na. Bukan mo po na yung amo, di. Okay na. Short na to sa atong oras, no? Ani na lang, kay muhatag og usa ka kilo, kami na lang po'y bahala si mo pamasahe pa uli nimo. Dili na lang nato to pagitaon. Iyahan na lang to. Luoy man po. Iyahan na lang to. Og ihatag pa kag tubig ni Ate Ani Abakita, Kay Sprite na, Sprite. Tubig. Meron kinaham kada buntag sayo. Kung mga pi. Tubig lang Kung yun. wala ko'y budget sa akong mapalit lang kung ubay nga gatas man basta kay marilisan ko sa senior. Sige, Nay. Pag di na ko marilisan, di na ko. Okay. Tubig Nay, lang dyan. pilay pamasahe pa uli sa inyo, Nay? Kuwan. Pidikab Jis, kutub dito sa terminal sa kaning jet. Sa sinta, kuwan nan. Pila? 40 ra oy. 40 ra? Basta jeep, ang jeep 30 ra man. Ay, salamat. 30 ang jeep. Pero kung magpidikab ko, 50 gyud. Sikwita, ikaw, sa may gusto sa ganin mo? Ay, pitihan na to na. Maluoy man po kunin mo. Ha? Unsa man? Ikaw makauwaw po doy. Wow, no? Ay, ikaw, wow. Kuan lang ka. Nanang karne, gihatod Ay, sir. na, awa. Oy. Lagi. Taga? Ihatod ang karne. Gikan ni Ma'am Flor. Kisa man na, abanan ni Ma'am na. Man dining sisyo. Abi man na. Antay sa mat. Si Ma'am Flor. Ay, Ma'am Flor. Dawat na nako ang kaning imong gihatag sa kuan. Dili na lang ko mo daghan pag istorya nga samukon pa nato tong pedicab nga akong gisakyan kay ni ana may karne bahala na to kay naami kay integra to dito. Alam mo integra? Pila mo integra? 50. Ay, kami na lang po'y bahala ng integra pero wala problema, no? Dili na lang nato bakuon kay naluoy man ko Bitaw, kay sige. midangog pito sa munisipyo ni man nga ang pinartihan og 7,000 daw big nang ngarkilar tog pedicab mo. Mo gyud oy. Sige, iyahan na lang tong pinasukuhan. Iyahan na lang. So, karne Sige. So, paniudto na lang na. Makasuwa na dito paniudto. Paniudto na lang. Sige lang, di ang bukupas mo, nagkaon ko pa. Gani, sige na. Mao lang to Okay. yung gipangitabo.
Sige, Salamat si kayo. Ma'am Flor, salamat kayo. Salamat kayo, Ma'am Flor. Ma'am Flor, thank you so much. Sulbad naman dahil. Dali araw man dahil sulbaro ni problemahan nanay dahil. Sige. Kaluoy sa tiguang. Luoy daw ka, nay. Ingon si ko anay, Chay Saison. Nay, napalit. Palpalit og integra, oh. Oh. Kasi igpit. Na, mapildi kita. Igpit naman hinuon taan eh. Salamat yung kayo. Sobra pa ni sa akong nadaspi di cover. So, nagadawat pag 200. Oh, 200 pa dyan nga cash. Unya, di- napo dyan karne sa kilo. Yahan na lang to, kay may na lang makakaumpod yung pamilya. Unya, play ginansya na to ron. Dako-dako kita ginansya kay ang karne, butang ko 300. 300. Ang tigra to, 50. Oh. Nakaginansya nung ko og 150. Ay, galaw ka. Nakakaunog pan. Nakasaka pa ko diri sa term radio nga wadam ha. Ano na. Sige, nay, ha? Sige, salamat kayo, sir. Ginansyado pa taron. Okay, nay, salamat po kayo, nay, kay nasulbad. Og salamat sa mga nitabang. Oh, salamat pod kaayo sa nitabang. Ang kanang 200 kang Sis Joy na? 100 Yeah, kang po, Warren. sir. Salamat Sis kayo, Joy, sir. 100. Ako wa man ko nangayo sa inyo hag kwartang ako nga Di, nagugtabang. Wala, Saon tabang man pagpagi. na, tabang. So, magkauli na ka na. Uli na. Ay, salamat din ako kahatag. Ayaw na. Sakay na lang ko anig pili ka para dito na lang kami. Atala magkusinta. Dahil ato ng... Kaluon. punan pag yun. Punan pag yun na ron? Si Joy ang Inigawas? naghatag aning karne? Ma'am Joy? Di, si Ma'am Flor Ah, si Gallego. Ma'am Flor. Kaya mga tanan mo ito akong anak no. Ina, Tagit si kwarta. Ma'am Flor Gallego. Anong naman kay karne ma'am? Mga anak mo ito. Di ako istoryahan. Ang istorya, yun. Si ma'am. Sarod. Ma'am Flor Gallego. Ang karne, hiyakan mo gani. Ilista ni mo ang pangalan? Palihor ako kukuan serbe. Balihog ko saan? Ngano man tagaan ni mo? Dili, ipaliw ko Oh. sa naghatag sa karne. Oh, Kanina sige daw. naghatag sa kwarta. Kaya maingon niya to akong anak nga nung naman kay mga kwarta, mama. Sige. Ang Gawa karne. Butan din ha. Flor Gallego. Karne. Okay? Kaduha pa ganin akong saka diri. Kato na nga ipagtabang ni Sir Kaga sa unas buhi pa to. Sige. Isa pa ibutang ni mo nay. Ang karne. Isa pa. Kaya og tong ihang 100. sir. Warren. Sir. Warren Abalye. Anak ni Konsihal Abalye. Di ay. Panday pagumangkon. Nga din pang ma'am. Katong, Ma'am Joy. Ma'am Joy. Joy Piñaranda, ang atong station manager. O kang Ani Abakita. Kang Ate Ani Abakita, umaabot na kagawad sa San Miguel. Yung pagtabang na ko. Nauwaw ya ko no. Kalabaw pa niya sa kantidad na kong nakarga. Di, paminaw ka. Okay. Kanunay sa charm. Sige, okay na. Oh. Katawag itong mga silingan ako dito makadungog. Sila ti. Gani. Sige, okay. Ako sa nintirasyon ng kaon sila. O sige, ikaw na din na. O, naidugang o, si Dugang. O, Na, kape. Kape, dili, di mga pe. O, napay gitungag o. ako ni pa, sulat ma'am, ang hatag intang sa ko adiri tama sa kong problema. Kaya ako ni ipakita sa kong anak, tagiya ning kwarta intang ni Sildo do kaadlaw. Abi na kong papangajian niya ng mga pangalan niya. Kasi gani, sir, idokan kuno kan ma'am Silve, ano ipakita dito sa kong mga... Isibak mo karne. Sige, pinapaminaw sa istasyonan sa Charm Region, no? Minaw, may mga balita, ano minaw eh. Di ko ganahan ng mga... So, sulit jud ka nga taga-charm jud imong ginapaminaw. Sure. Kisa may kailan mo sa charm. Nakalimot ganito. Oy! Batang katuod lang ko dire. Batang kagas yun ni nga. Opisina. Kisa Kauna may- panahon diri ko na naitabang. Kisa may mga- Diri nga nagnana na. O, naman ka diri nay. Naman jud ka diri sa kotubangan kisa man ko. Kalimot gani ko. Ay, nakalimot ka. Dugay naman tugod kung sa patong tuiga. Adugay na to. Wapa ko na senior na diri nga naitabang ni... Mao jud. Kuan kaning congressman Sige Kaga. nay. Oo, gipangayon nila akong reseta. Mm. Sila na nagpasa dito si DC sa Bao.
Dayon pag STMC. Pag DMC man nasuna. Dayon, pag abot na diri sa tambal, gitawagan si Kapitan Niring Obedensya na ipakuha diri sa tagtungod ang tambal ni Elmi kani ana. Sakop kang niring nay. Nya karon. Ngani ko diri. Ngani gikuha nako. Naayo nga kong Kagas ni diri. kanay. Sure. Sure. Balag na pa'y makadungog. Kisa may gobernador Bisan na to, karon. Ronay. Kisa tong gobernador. Basta kay nibutar jud ko sa ato. Kanang katong yang ganing anak kagas man na si Ma'am Ibon. Mrs. Marca. o katong nidagan gini karon. Oh, Balag masuko mo basta mo ang konjug ko kagas jud ko. sige. Nod lang matay ko. Ingkog na magaling mo kalaban ako. Kisa may mayor dito sa Matanao, ibutaran Andam nimo. ko. Si Matanao. kuan man to. Ang dati si Mayor Fernandez beto sa una no. Oh, karon. Kisa ibutaran nimo karon sa Matanao. Nakalimot makuadtuing basta Kalimot kay ka no. na Vice alam Mayor, ako. Vice Mayor. Sulid yun ay kanay. Vice Mayor na, kisa man. Kisa. Straight naman lang ko itong tanaw na ko nga. Ay, Lain nagbutar ni mo nay. Oh, gani. Oh. Ito imong pagbutar. Eric Agbon. Ang atong Vice Mayor, Eric Agbon. Sige, kaya na naman ikuha ni mo na. Dungagan lang po na ito na imong pamasahe na yun. Nagpa-assist man ko sir. Pila na tanan diha? Hala. Ano ko ni sir? Oh, ilista ta, i-apil tas pangadji. Ipalihog ko na kumabi. Para nga mabasa nila dito. Pero tinadaghan ng panalangin sir, senior. Ayaw nagdagkuti na ha, ng mga pangalan diha na Kuyawan man sa danig dagkutan ni nanay unya. Ikaduha sir, nabot in taong ko kay madugay. Narami diya sa Kamansilis, Matanaw ka ng 68 kilometers. Narami diya. Pero sakop lang sa Matanaw. Okay, sige. Tagonde ang umabot. Di, nakwa. Nakwa, ibutang diha. Nakwa. Tagonde nakwa. Sige. Nakwa? Uy. Uy. Man. Walang nakwa di sa mua kay nara sa mong tugkaran asawa sa igagaw sa kumbana si Na? Florentina nakwa. 2, 3, 4. Naraman day na yun. Nakwa Naraw day na day. 400. Ang akong istorya, daghang kayong salamat sa tabang nila sa lima kay loy taon kayong senior citizens no na malit og bugas og karne kay sugbal itong karne kay isog pamahaw. Sige na. Karon, Mm. niya ako sa Charm Radio, nangayip og tabang nila unsa ilang katabang nako kay akong idangop sa LTO tong pedicab. Wala mo tuy sala kay ako may Nakabili, nabiling no? ang karga nako sa pedicab. Karon ang panalangin sa Ginoong gihatag nila nako labaw pa atong katidara. Wala na lang nako iadto og LTO. kanang LTO. LTO kay dako kay siya og penalty. 7,000 tanan ang kuan penalty. Luoy pud Okay. kayo no. Sama ra pud nato. Okay, na nagisa ito pangalan ni mo na Ako ngalan sir si Elmida Dio. Elmida Dio. O nagpuyo sa Kamansilis, Matanaw da Del Sur. Okay, Nay. Sige, Nay. Salamat, Nay. Kay overtime na tanay. Okay, sige. Salamat kayo. Og sa tanang mga Si nitabang. Kuan, kanang- Ma'am pagkumangko na Flor, sa kumbana. salamat kayo. Mm. Oh, salamat kayo. Salamat kayo sir ha. Karon ako ning imno ning tubig na human ko kaon sa sige. panin yung gihatag. Di na So, ko at, ning at least karong buntaga nakasulbad tag problema. nakasulbat tag problema. Di na nato dakuon kay pareha ra mo tanang hinabuhi. Salamat og dako kayo sa inyong pagtabang nako ha. Sige, Nay. Muli Okay na na, ko, Nay. sir. Daghang Sige, salamat. Nay. Inuman ako ning tubig. Inuman, Nay. Muli na ko. Inuman, Nay. Ipadungog sa ilahan, Nay, nga nitulon kag tubig. Sige. Mainumon sa ako ning tubig ipatulak sa pan kay. Sige, Ulit na ko. Salamat kayo sir na. Okay, sige, Nay. Nagkalimot mo. Isa ka dito yung pangalan ni mo, sir? Mike Nakwa. Si Mac Nakwa. Oh. Wala, uy. Ikaw sa tayo mo si Kuan, sir? Si... Tinsa ha? Saman. Anak na ni Florentina nga nakwa sa dalaga pa na iyang mama. Oh, Si... Ay, si Algi... murag ka na. Nas matanaw siya. Nagad ni si... Nakwa Medicina. pilido. Nakwa? Mga Nakwa? Ang asawa, Nakwa? time pa. Ang iyang mama nakwa. Si Algi Oh. Kaniban. Nakwa. Ang iyang middle name nakwa. Nakwa. Dako na siyang tao nga... Itsurahan po. Itsuraan. Naanak Sana ko yun all. sa Matanaw. May pa siya. Itsuraan niya Nakwa. Diba? Sige. Banto kayo mamaol mong mga ilong. Nga taas ang sige. ilong. Sige, Nay. Sige ha, may Okay. ilang ko tubig sir. O Muli na sige. ko. Inumasa na, Nay. May nagbugsuri sa akong pagdisturbo. Oy, may sa inyo problema. nga na. Kaya Kadali. naabot ko diri ba? Kadali ra bitaw kadri. Kadali ra. Di ra kay kamistorya bitaw. Dako. Ganun yun nga. Sige. Sige, Nay. Salamat. Daghan yung salamat. Balik ko na ko istorya na daghan. Kaya Oh. salamat nga kamo
makatabang gid mo sa tao na kinahanglan tabang. Walang to sir no. Basta sige daw pasalamat na kay bawion. Bawion yun na ron. Ako Tama may na daw ulit, to. pero mga ito kong pamilite, o buwi o galing. Okay na daw to na para di mabawi. Okay, Sige, sige, inom ako welcome. tubig. Oh, inom. Oh. Sige, inuman na. Ano daw na? Busog na dyan ko, kakaupan, inom tubig sa kabaso, kaya di man kuminom ng kape. Okay na, sige na. Ano Sige na na. ako Okay na, okay. Daghang kay salamat sira. Ako na istorya to, Sige. ako ang silingan dito na nakuha yung Okay, mama. sige, nay. Naay basta mga tigpaminaw ni Mike nakuha na mga maluluyon gyud. Ganit, sir, kay Sige. kada ano ko sa Kaya sani katawanan man ni oy, God bless tanan sa inyuhang gihatag gikan ni Alona. Ha pagkalingaw, salamat sa mga nitabang daw. Ang uban na yun, nalang gani nitabang kay okay naman daw ka. kinamoy sobra. Sige. Sige. Salamat kay sir. Okay, sige, God bless. Pan o dala ni pan sa imong mga anak. Dala. Gasan ako sa akong apo. Oh. Ayaw na may guna-hunaa. Diri. Salamat kayo. Oh, naay daghang pan silong. Napagipan Sige, mo mo. napagipan. Sir. Oh. Sige. Kaon. Okay, nice. Salamat kayo sir. Sige. Alright, daghang salamat sa pagpaminaw sa atong tulumanon. Wala tayo kong oras. Wala kayo, lapas na kayo itong oras. Ang importante, nakatabang tang nanay, no? Daghang salamat o kininyo bata-bata sa kahanginan. Salamat kay sa mga nitabang ha, Ma'am Flor. Salamat kay sa itong magkaubanan sa Charm. Sis Annie, Sis Joy, Kang Warren, Sandro. Daghang salamat sa inyong pagtabang. God bless na, amping di sa magpagnaog. Kininyo yung bata-bata sa kahanginan, Mike Nakwa o kini ang Ron Dakbayan.